hello guys! Madong adlaw na tang tanan. So karong adlaw guys, it's time to ito guys, nag-ilis na ko na arang lami ang wait. Mamingawan ko ni Uma. Jesus, di lagi magmingaw-mingaw. Para nis ato ang kaugmaon. Dari misliksik yung sabot mi. Kaya mularga naman ko ron natukog hagna. Di lagi maghilak-hilak. Kaya magsipa pa. Ug magpada si papa. Magpada. Di lagi mo hilak kay maot. Mamaot kag samot awas alyan. Sige. Gigmaoy-maos alyan na. Napangag. Nga gusto kag mapangag. Katulabang kalyana kay di na rabato maulian. Kay daga na. Basta daga na ka mapangag ka di na maulian. Okay rin nga na ni mo. Kay maulian pa kay bata man. Ni-absent din is Lexiron kay sige mag-uwan dahil sa gunsod mag-uwan. Wak man na mag-uniform mo na namang gipa-absent. Hindi ogma na na imuhatad sundo ni Jada dari sang among silingan rapod. Nagsabot maming Mariano nga ipahatad sundo ja amo rang silduan tong maghatad sundo ni Ja. Kiss mama be. Awag among imong nawag ang kisan. Ala! Dahil ramang good ko, kaya na ramang kusag na. Pwede ramang good na mag-video call. Pwede ramang good na mag-video call, be? Ha? Namang gusto pamitirik si Mami Ali. Tapos nanay. Magkakita mo ka sa ang vlog, mag-unsas mama adto, salon man to ang adtuan. Dara na ilalalabitin, jog makauli si mama, wala kay ilalabiti. Di lagi maghilak-hilak, kaya di ko ganahan. Hay sa kanila, dili. Para mabag-o na pag ang vlog guys at ang ininjo sa salon. Gusto mo magpagwapa at turmapod mo guys. Kaya magkita-kita tada to salon. At ang ininjo guys sa gahang video. Kaya nagmaoy ng isa. Injara pod. Hi guys! Danaday ko sa Hagna. Anjadara da. This is my madam. Hello, yes, madam. Jojo's Hair Salon. Kung gusto mo mapagwapa guys, ari lang mo sa Hagna, ari sa Bungamar. Pangitaan lang ang Jojo's Hair Salon. So karon guys, asa mo katingas ang buhok kay gi-treatment ni para makamao ko mo treatment. So karon ina magtudlo ka. Magtudlo ko mag-treatment guys. Ay dili magpatudlo. Magpatudlo. Magtudlo. Mo atong model mo niya atong model. Magtanaw ta guys, mag-treatment. Ano makamao ta? May video na ka? Ikat-kat na naman. Alin na makamao ka. So magtudlo ko upon. So mo ang buhok sa tong client, no? Tanawa ang buhok, wa jud matiman. Grabe, kuriya gaba. Nag-promo ta treatment, pero di good ni madag promo. Grabe po din pag-iyas buhok, ani, uy. Sudlay, di man sudlay. So, ani, ato ning tanta, ma'am, una itang musog salon, ma'am, no? Pangwa po din na sinong buhok, uy. Pakuya po din, wako yung nilabos, bayran. Ako may patantangon. Libre na naman, eh. Wapa kayong bayad pa. So, ning mini, ali, paduol. Atong ipaklaro ang kaspa. Ato din yung sidlay yun. So, kani nga portion is mo ni gitawag og gahi jud tinuod. Uy. Dili jud drama, no? Dili jud to drama. Gahi jud siya buhok. Pero ang naong ani humok man. Sanaul. Lamig kayo pangaping. So, ang buhok. So, karon guys, mo siya gitawag og sectioning. Ani, no? So, ato siyang tungaon into 3. Ano. So, ipadot yun na nimo siya sa Hello. scalp sa client.
pack para inag-ana ni mo matunga siya. Then ari na po sa pikas, pack. Then ay na andun siyang pugngan. Para dili na siya magdaan kahasol sama sa mga ex nato hasol. Char. Basta di at palagi dyan. So wala pa man ta nga tugi treatment. Ngano ning gwapa naman ning atong client. So but pasabot ma'am dili jud treatment ang imong kinahanglan. Sublay ra gyud. Di lang jud siguro ka kamo manudlay ma'am. Di jud ko kay ba uslan man na naman siya dinhi so atong gamiton kay ugama gyud siya buok guys. Ato siyang butang usa jud ka galon. Usa ka Collagen. Collagen. Ayan, atong ibukbuk. Ang agas. Ang flavor sa ato ang collagen. Winter melon. So, ayan, winter melon. Ayan. Okay, so, ano ba daw Okay, so, mag-apply na ka treatment. Ang pag-apply na niya, ano siya? Ang pagkuha is already para dili ka makakuha lain. Kinahanglan po ko sa juga sa usa para di madaang ang lain. Char. Ay, ana, pat. Uga naman dyan siya, no? Kinaughan man, so ato doon na siya baspon. Padagunggan dyan na siya. Kinahanglan damog. Dili tipihikon para lamig. Nanangatawa lagi mo. Lais, una-una. So, kuha na po ta. Dili importante nga nipis or baga. Ang importante, mabutangan siya tanan or treatment. Ana dahil. Ngayon ang pag-apply. Ana. Nakagets ba ka? Ana, no. Ang kani, harap na kita. Kuha na kita. Ayan. Katsa na. Okay, already continue na po siya. Nani nice na. Papagali na human. Kauyab na dyan dinig human. Parang sa liquid. Hello guys, din ako dari silang bay. Human na may ito salon. Diyan man na pamigtan niya po man ang gayday ako. Nice dari kay daplig bye-bye doon Railas Mariano. Dwara ko ilaw lola bits. So matugan niya guys. Isa kong gi tudluan og kana unsaon mag-treatment kasi tumuon ako dani mong riban charot. Ito guys, isa kong giparahe kay gusto ni nga ita na magtinabangay mi ba sa jahang salon ug sa ang vlog. Gusto marbag magkulab nga na. Pero sulduan ko niya. Kanan ko niya kay buutan. Niya. Kanan isa kong tabangan sa vlog para daghan pa mo subscribe o daghan pa mo views. Diya tabangan po kuno na sila sa jang salon nga na tinabangan. Diya tangira pa mo ang next vlog guys. At tangin ninyo. Kandari ka ng tugnaw kay daplin og bye-bye. Diya man ang higda ko. Manawag ko ulit siya kay nag-chat lang mga periodical test nila o patunon na siliksi yung urbanis kila ganun na jamara na yung vlog guys at tangira ninyo ang next vlog. So this is my first time nga first time nga gitulan ko mag-trip. Bye guys, thank you for watching.